Pagtukod og Valencianhon Squad, usa sa mga nakitang pamaagi sa sangguniang kabataan sa munisipalidad sa Valencia, Bohol, aron dili ma-bore ang mga kabataan ug malikay sa depresyon karong panahon sa pandemya. Aron atong madungog ang ilang mga plano, proyekto ug programa para sa mga kabataan sa Valencia, Bohol, makauban nato si SK Federation President Michael Sancho Namok. Mayong hapon kanimo, Michael. Mayong hapon sad kinato, sir. Ug daghang salamat sa pag-invite nining inyong programa. Michael, una sa tanan, mahimo ba nimong i-share sa amo kung unsa ning Valencianhon Squad o giunsa pod pagtabang niini sa mga kabatan-unan karong panahon sa pandemya? Ang Young Valencianhon Squad usa ka pribadong organisasyon sa mga youth diri sa lungsod sa Valencia. Ang membro niini mga membro ra usab sa atong sangguniang kabataan or mga kiki. Natukod kini aron paghatag og kalingawan sa mga batan-on panahon sa community quarantine aron dili malaayan. Ang konsepto nini mao ang usa ka contest sa virtual sa internet aron ma-develop ang mga tagsa-tagsang talento sa kabatan-unan sama sa pagkanta, pagsayaw o gilakip na nini ang online gaming. Michael, kay baluta kung unsa ka importante ang limpyo na palibot labi na karong panahon sa pandemya, sultihi kuno mi aning inyong gihimong pagtanom og usa ka gatos nga punuan sa inyong munisipalidad. Tree planting kabahin kini sa programa sa youth diri sa among lungsod diin 100 ka fruit tree seedling gitanom palibot sa garbage containment area sa among lungsod. Og nganong fruit trees tungod kini makahatag dili lamang sa palibot og oxygen o musala sa hugaw sa hangin kundi ang produkto nga bunga niini makahatag sa atong ekonomiya ug sa atong katawhan tuburan sa nutritious fruit sa lungsod. Nag-organisar pod ang inyong sanggunian og kabataan kontra droga ug terorismo. Giunsa sa dinyo pagdasig sa inyong fellow youth na makihiusa ani nga programa? Among gitukod ang kikidat o pag-elect o mga officers o pagpili sa mga membro usa sa advokasya ang mo sumpat para sa peace and order sa lungsod. Unsa pod klase nga assistance ang atong gihatag para sa mga eskwelahan ug mga estudyante sa inyong lungsod? Nining panahon sa pandemya ang SK mipalit og 105 rim bond paper gihatag sa mga eskwelahan aron pagsuporta sa modular learning at modular distance learning sa atong eskwelahan sa lungsod sa Valencia. Michael, aduna mo'y plano nga programa para sa mga kabatan-unan na wala ninyo napadayon. Unsa ang rason niini ug doon na ba mo'y panawagan aron mapadayon ang inyong giandam na programa? Ang SK adunay mga approved nga 3-year development plan kada tuig. Aprobado kini sa SK funds pero wala kini ma-implement tungod wala pa kami seminar sa COA kabahin sa paggamit sa pundo. In fact, ako naga-sponsor og usa ka resolution addressed to COA, DBM, DILG o NYC aron seminar na kami og magamit na ang pundo sa SK. Ang imong mensahe na lang, Michael, og painumdum para sa mga kabatan-unan sa munisipalidad sa Valencia ug sa probinsya sa Bohol. Akong masulti sa kauban ko nga SK sa lungsod sa Valencia, kining pandemya dili na to himuon nga babag para sa kabuhatong tabang sa pag-uswag sa atong lungsod. Atong ipadayon ang atong mga pagtabang sa gobyerno aron mabalik ang normal nga sitwasyon sa atong panginabuhi. Ning panahon sa crisis ang atong tabang gikinahanglan sa atong komunidad. Ayaw kamo ka hadlok ning hulga sa COVID-19. Atong tabang ang gikinahanglan og
magpadayon nini pagtuon sa kadaghanan sa lokal nga kagamanan to stay home ato kini tumanon dili ta magpabuyag tanto mobalik ra ang tanan sa normal o ang inyong kooperasyon gikinahanglan karong panahon na. Daghang salamat. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Federation President Michael Sancho Namo. Daghang salamat usab sir. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!